Dako gayud ang pasalamat sa ako ang akong pari, kay ang iyahang asawa maayo nga mo diskarte. Pamahaw o kaniudto permera silang malibre, kay abti kayong mamutos sa pista kasal o birthday. Mo attend siya og party bisag dili imbitado, mangayo siya og tubig kay uhaw kuno kaayo. Kung agdahon na og kaon dili niya balibaran, stretchable niya nga handbag isulod ang ubang sudan. Inasal dito sa lamisa, maoy iyang gitripingan. Paglantaw sa mga tawo, wala na'y tiil ug dunggan. Mga inggitira, story maker pa ang kinabuhi sa uban, maoy ilang hilabnan. Ang mga suyaan, hadlok nga malabuan. Kung ikaw magmalampuson, ilahakang daoton. Dili sila gusto nga ikaw mo asenso, imbis nga mo suporta ug manuon kanila. Ikaw nga nangandoy nga unta magkalampos, apan ang mga inggitira